Unsa ka? Gamot ko. Gamutan ning itong humay nga dagko na mo ning. Kapit ang sabwag ani mga sabwag mga sinagay. Ay kaduhan ni sabwag. Mo ning i-appeal na to ni sabwag karaw ng abono kay mga kinaraan ni do. Sabwagan usa ka muti. Indot mo og resulta. Ay batandog dito na humay. Muni nga. Siguro nga abono. Sabwag, kahuman, kamlutan. Ay, may butam kami go. Amo to tong sa kay dagdag ko na. Ang sagbot. Karaw mo pud kay humok man oni. Sabog tag-uno dakaraw. Karaan pa yung puno ni kay nindot yung resulta ni ano. Abutan ng humay. Kaya tandog ko na mga gamot, punuan. Sabwag una. Sabog ko na. Ato pa. Gamot. Kaduha na ning sabwag. Ay, kaduhan lang gini. Ko na bitaw baka puslok ng mata. Biglang kay di ba irog yung ilong mata. Mo gini mga kinaraan nga trabaho sa una. Mga farmer sa una mo gini mga buhat gap. Tawag gini kamot. Ate og labay ng abono ng imong gibutang ora. Ay, dili na kay. Karon na nasaho ka. Tingnan. Ako pumunta yung organic nga pag-abono. Kumirsa sa natin gamit to. Abay siya tagpunya atlas. Maman mo na ikaraw sa. Ay, hinayan ako eh. Gintar eh. Nuhol unta ko. Mahal mo kayo ko sundo mo pag ugay libre 500 snack alas 10 alas 3 snack po ka libre 400 Dapat ko na. ginayan mo na kumara lagi ni karong yan Dagko na gyud imong humay. gini kay ada trabaho di matubangan abot ko kadagko na kamutan pero kada ako ko